Agay katulas kong likod eh. Good morning, good morning, good morning. Oy, nimpitig na akong gilong nagtak-ang ko sa iyo guys kay moment yun na akong maandan every morning ko magmata. Noon din ako ang nilungag. Tatlo kong mata oy nga naman eh. Naglungag na dayon ko guys kay paspas kayo ang oras niya manglaba unta ko ba katong gimulan ako kagahapon tugnaw man kaayo eh. Unya na lang dapit siguro. Unya na ay agas. May untag na ay agas. Kay para makaligo na ako mga dogi kay wala man na sila natibas og ligo kagahapon. Pero murag walay agas unya kay alternate man dirin agas kagahapon. Dami pa kay tulog guys pero kanya akong mata mo dumdum gini siya og kanang kadlawon mata na. Arang-arang na gani karon guys kay nakamata ko nanay hayag usa jud makamata ko wala pa jud hayag usay makamata ko tag alas 3 kadlawon alas 4 malipay na ko nang makamata ko alas 5 guys kanang nanay hayag pero makamata gani ko ngit-ngit pa kayo agoy okay raman untag makatulog tag udto nya usay di ko katulog og udto kanang daghan kay kog buhatonon dire lawan na nailakaw na di katulog mo nang mga mata maminghoy kay di katulog. Hindi ko kainom vitamins di ay. Butangan pa din ako og sabaw ang kuan inununan kay wala pa man din nabutangan og sabaw nahutdan og sabaw inununan guys pero murag last na po na nila nga sudaan karon pamahaw. Mamerkado na po mi unya ni banana kay para palit mig panudan. Kaming banana guys wala din may problema guys. Pwede ra gid mi mag-egg permi sudaan. Kundi mi ka pa merkado kira may mag-egg. Dagan og kanang kuan guys o dagan og mabuhat ang itlog kung magluto ka pwede po na siya isagol sa kuan utan ana kana maglantawan lang bitaw kag mga YouTube ug unsaon pagkuan ng mga itlog sa mga sudanon ang taga-kuan pwede ra jud kaayo. Ana nga kuan Pwede ra jud ka si Rosil guys kay lantay siya sa bintana. Kana si Rosil guys gabuntag sa nagpamukaw kay ang tingkaon anak niya is kadlawon. Oh yeah. Kung dili ko busy guys, maatiman ako na siya pagkaon. Taod-taod kaon kaya kung hindi na siyang kuguson dito padulong sa kwarto kay sa kwarto man ako napakanon hindi na pwede dito sa gawas kay yung taon yung mga igsuon mangilog og pagkaon niya niya makahibalo ra ba niya mga igsuon kung ako na siyang tagag pagkaon kay ang ilahang bantayan ang katuyang butanganan madungog nila ang taklob pag abri na ako mabe nang karon nga ug mag-abri ko sa taklob hinahinayon din ako og abri kay ang iyang mga igsuon Ginoo ko mudagan dayon kay adto sa kwarto kay mangayo og kaon niya loy pud tagaan kay mayon magniya mangayo man sa tagaan jud pod. Ako sa daing timplahan ng kuan guys ang inununan. Nalimot ko kuan sa istan. Ay ako sa aning butangan istan kay dili man nimo tindo ug wala ni istan. Katong isa na ko kuan. Butang tagkuan. Kanang sabaw sa inununan gamayon lang pud nako kay guigo ra man pud nila karon. Ang tong istan ako dire. Wa na balhibor maayo ang bangko. Pagting limpyo ani gahapon kay nag general cleaning ko kagahapon di limpyo king balay guys agoy kay
Pag man ako panglimpyo guys, wala na ako gipasulod ang mga dugi kay mao lagi na ang mga ang balay ba mga ang balay magkabalibo niya kay naabot man nilang amahan gahapon mutong pasudlon man gina sila silang amahan nagkabalibo hinoon ilang amahan mo tabang mo po nagpanilhig ni noon kusa ni ibutang ang kuan ay kuan ang wait lang guys ha to sa ni wala mo guna ko nabutang kadaan kaganina noning magbutang kog sabaw sa kuan ana kay tindog ra man gud siya gud nakimutindog ra na siya ana napasila sudanon karon last na ni ron butangan na to sabaw gamay ay 7 ka isda man dong butangan ako ni sabaw dong kay para na aming kuan sabaw kusog kay mga on og kuan guys kamanting ug kamote kay galuto og kamanting kamote mutong kagahapon wala na lang ni nang lakaw guys kay naamay masima-sima guys na ikamanting ug kamote moto mi anak kong banana nga di na lang tamang lakaw kay naantay masima-sima nang lakaw ta mi gahapon ya gitapon ko kani magulan-ulan nagiba tugnaw ang panahon ra tapulan kay kung lakaw guys ana nga ina na ko siya nga di na ta mulakaw kay kapoy ilakaw pag ulan-ulan na mabasa ta muratag iring muratag iring mulakaw ta nga ulan-ulan ang puspuro na mo kay gi tuslab sa mong miming sa kuan gituslab sa balay sa bao among ay ganit kay dili kay mao na paday isaw ako anong ihungol diri akong ditoan ang puspuro sa kalayog ay kani ibabaw sa taklog guys kay para muuga kay sayang po ang akong bayabas ako isa ka sa silopin nga kuan guys kanang makarone gusto na ko kuanan guys kanang latan na yun kanang ibulad ba prehimog si charon makarone ara guys ako yung latan kay mo na to ni si charon
Kay sayang man pod. Dugay na ni. Hindi traba ni siya nga noodles kay katong royal. Hindot siya ng noodles guys. Royal, maglata sa tag water. Isang katunga lang akong kuanon ani guys, kay ang katunga imo na kog sopas. Kay murag lami ika og sopas. Dagan-dagan na namang tuliga. Yaba na to gamay. Kay katunga ra ko ikuan. Jangan na itong asin guys para lami. Kaya masayang naman ito guys. Kapuyan ko magluto. Hindi karon kay nakahisgot akong bana. Kaya kana laging hilig tayo maglantog YouTube guys. Nakahisgot si banana na. Sila naman tayo makaroni dito. Uy, inganion laga. Ingatuon lagi daw. Kaya nabang ibula dayon. Kung anong. Huwag si Charon. Gahilom ra po ko kay ako mong madimot ng usahan matong gahilom ra po ako matingog nga karon kay mo may nabutang sa kong utok sa tuning lutuon iduman na to inuna na to ning ipuli kay para ang request si banana ato mahimo ng dagan ng asin. Butan na ang sabaw guys. Ipuli na nato ni guys. Eh, init kayo rin oh. Mapuan rin yung mabulag. Kanira katunga ato ang wala sa katunga ra ani atong hinuon. Kaya ang katunga ani daghan naman kanira mo kung banana mga on. Oni ato ang kuan for today. Anong sa day kong vitamins guys, magkuha kong vitamins madto ko sa kwarto. Oops. Action man og lito. Ano nila guys, pag mag-inom na kag water buntag sayo sa wapas sulod imong tiyan, nindot doon ni siya. Kay di maglabad imong ulo.
Eh, Nandito, punta kayo ilabar no kay perting inita. Sayo kay sa buntag ang sayo kay sa buntag ning gawas ang init, guys. Manglaba de ito dana ra kadong kay Afrika dong. Kuan de ko niya manglaba ko sayo. Yaguman ako ani tanan. Yaguman ako ani tanan, guys, manglaba din ko. Okay. Init kayo, guys. Ay. Naman ko'y bularanan dito katong lingin tulo ka buk mo to akong ikuha nagbulad. Basta wampay langaw diri sa mga, guys, mahadlok ang langaw diri, guys, kay bisan usa ka langaw lang ako makita mo sulod diri sa balay impas. Wala langaw di ari. Hi. Bakit? Anong anyari? Anyong sayo? Sayo anyong? Ako mga dogi nang lili sila sa bintana kay dudong gamay gusto mo sulod diri, guys. Ug pasudlo na ko diri, grabe ka kiat, guys. Ang mga bangko mga hiwi kay dagan-daganan. Butangan na lang ako mag-ibigay gamay kay para magsiman. Hapit na siya ng bukal, guys. Gamay na like ulang yung bukal mo. Ito na dayon yung ihaon ang atong macaroni noodles. Ano man? Ha? Bakit? Ako, ano man, unsay problema, unsa tuyo, ha? Ana ra. Goodbye to Ama yung mama, mag-inom daan ko. Kani ang gali. Anong kadaan ng tambang niya? Dali. Kadaan of yes. Okay. Kumiki, madinig ka inday. Dana ra madam. Dara ay.
Manako painom nila og pills guys, kay painom na ako daan kay para unya mga unon sila. Hapit na ning bukal guys, kusog kayo siga ang ako ang gasulit guys. Pero maluto tungkol sa gasulit ito. So dili lang nako kayo taasan lang ako ang vlog guys kay madugay jud ko og upload guys kung pagtan ko isa ka oras guys mo upload pud siya isa ka oras ay isa ka oras isa ka pagkaugma pa siya mo kuan so karon diri ra tataman kay mag-upload na lang pud ko og usab. So bye everyone, amping tang tanan. I love you all, God bless.